Hi guys, it's already around 2 o'clock sa madaling araw, pero pa jud ko nakatulog kay kabalo na ka. Naanad ang ako mata nga karon sa Saudi. Medyo sayo pa. No, so anyway, ma-comment lang ko sa kinibang policy sa quarantine na every municipalities has different policies sa quarantine. Kung ang national napod sila kaugaling mong policy, pag abot sa LGU napod siya kaugaling mong policy. So, ang maapektuhan man god is the travelers. Anyway, I would respect nga naay kaugaling mong basihan, naay kaugaling mong basis ang LGU because dili man na sila maghimog policy kung wala sila kaugalingong basihan. And for me, this is my own point of view. Ang National IATF, sorry, nagpagawa sila policy effective May 8 na 10 days mandatory quarantine ang OFW pag-abot diri sa Manila. Unya, sa 7th day, mag-undergo sila PCR test. Kung mag-negative ang PCR test, so at the 10th day, i-release sila. Pero, nakasaad po dito nga mag-continue sila og home quarantine na i-monitor sa LGU. So, kung sumahon na to, ang policy sa government, ang policy sa national government, kalakip na ang LGU. So, gi-cover up nila continuous monitoring. Karon ang naay policy nga ako nabasa pud sa Mahaplag nga ang returning OFW mag-undergo pud og mandatory 7 days home quarantine. So another 7 days. Anyway, 3 days raman ang madugang kay kailangan man mi undergo 4 days home quarantine as per the national. So kung 7 days ang implement sa Mahaplag, sumudugang pa mi og 3 days. Dili man ingon na nakadako nga deal, pero ang ako lang 3 days is 3 days additional. Naburo na ako for 10 days, sa dugangan pa nimo another 7 days. So di ba, so syempre OFW ka, gusto ka musuroy, may bakasyon ka, gusto ka mag-meet up, so something like that. But anyhow, I know nga maayo og tumong ang palisiya sa LGU. Pero sa ako alang, syempre muadto ko sa pabor nako nga kung ato na lang kahay isunod ang recommendation sa National IATF, no, kay cover naman niya piltong kuan kay mayong sila kung naagyud kay virus gikan sa gawas. So in 10 days time makitaan na kag sintomas, di ba? So and in 14 days time for sure obvious na kung naa kay virus gikan sa gawas. So I think the 14 days, which is 10 days from Manila and 4 days home quarantine from the LGU is I think enough. So hopefully makonsider, no? So makonsider sa anyway ang biyahe man wala man may dili man siya mag-ingon na maghapit-hapit kay i-monitor man sa OWA. So gikan sa pag-abot sa Manila, receiving diretso sa hotel facility, kuhaon pud og bus gikan sa hotel facility diretso na pud sa airport, gikan sa airport to Tacloban Airport, and I think the LGU has to pick me up diha sa Tacloban Airport. I-allow po din yung private car ang mo pick up na ako, then it would be okay from my side, no? So sa ako alang basig pwede na to ma-consider nung kadtong 14 days na lang. Bisag kadtong lang 14 days nga kung naman ko 10 days diri sa Manila, basi consider nito nga 4 days na lang home quarantine, no? Maraming salamat. Bye-bye.